Matod pa sa alawiton nga siya gyud ang atoang salipdanan panahon sa mga bagyo sa kinabuhi. So sa mga panghitabo nga susama niini, labi na ang mga minahas kinabuhi diri kami og mga kahigalaan. Bati gyud og kaluya, bati og kasubo gyud kasakit og kamingaw sa kinabuhi. Pero ang pulong sa o ang mensahe sa atong alawiton na atong giawit nagahatid gid kanato nga dangop kita sa Ginoo. Kay siya ra man gyud ang makatabang nga ni kanato. Dili kita magalangan, diretso ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kung aduna na mo'y Biblia, palihog sa pag-abli sa libro sa Ecclesiastes, kapitulo 12, versikulo 5, ngadto na sa 7. Ecclesiastes 12, 5, ngadto na sa 7. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa versikulo 5, matod niya, mga hadlok usad sila ni atong habok ug ang kalisang anaa sa dalan. Ang kahoyng almendras mamulak, ang dulon mag-aginod sa iyang kagalingon ug ang tinguha mga pakyas tungod kay ang tao muadto sa iyang pinuy-anan nga dayon ug ang mga nagbangutan magsuroy-suroy sa kadalanan. Sa dili pa mabugto ang pisi nga plata o makabuak ang bulawan nga panaksan o mabuak ang banga dito sa tubod o madugmok ang ligid dito sa atabay ug ang abog mubalik sa yuta sama kaniadto ug ang espiritu mubalik nato sa Dios nga may naghatag niini. Kakawangan sa mga kakawangan nag-ingon ang magwawali ang tanan kakawangan. Ang ipasabot riya nga magwawali mao si Salmista David. Ug nag-ingon siya nga ang tanan moadto gayud sa lubnganan ug ang tanan ng mga butang kakawangan lamang. Ang tanan na atong mga paghago sa kinabuhi kakawangan lamang kining tanan. Now kini atong mensahe karon na kagabion, magahisgot gyapon kita may tungod sa kamatayon. Kay naaman ta ni ini nga okasyon nga sama ni ini. So ang ato ang kanunay hisgutan mao gyud ang kamatayon. And the same way ang ato apong kinabuhi kay lisod ba kayo maghisgot ta og kadaugan diri ug lisod pud maghisgot ta og may tungod sa mga lain-lain na mga kasaulugan na ni amanta darian ni ining inaning nga okasyon diin adunay namatay og sama sa akong ginaingon ang mga buluhaton nga susama ni ini makaayo pud sa pikas na bangon kay sa mga inani ra man gud ta ma-remind may tungod sa ato ang pagkinabuhi diri sa kalibutan og may baluan nato kung saon nato sa pagkinabuhi samtang wala pa ni abot kanato ang ato ang kamatayon. Now, mensahe karon na kagabion, the end and the beginning, o ang katapusan o ang sinugdanan. Nganong inaniman ang atong uluhan, ang katapusan o ang sinugdanan. Now, ang kamatayon, mao ang katapusan o sinugdanan. Tungod kay ang tao maatuman sa iyahang katapusang pinuy-anan. Matod pa sa pulong sa Ginoo atong gibasa ganina, and the mourners go about the streets. Remember your Creator before the silver cord is loose. So inumdumi ang imuha daw magbubuhat una ikaw mutaliwan ni ining kalibutan. Now, gusto na ako nga masabtan ninyo na kitang tanan mupadulong gayod sa kamatayon. Ang mga makasasala ug ang mga naluwas pinaagi sa grasya ug ang mga pildi ng daan diha sa sala. Silang tanan muadto gayod sa kamatayon. Kitang tanan upaingon gayod sa kamatayon. For the redeemed, alang sa mga linuwas, it shall be a time of unspeakable. Ang nakanindot lang diri kung ikaw mamatay nga adunay Dios ang imong kinabuhi, nga ikaw nagtagad sa imong espirituhanong bahin sa imong kinabuhi, ang imong kamatayon ingon pa diri kanang unspeakable rejoicing. Kanang dili nimo sulti sa hilabihan na kamaya o kalipay apan alang sa mga puka ng ilang kalab diha sa kalayo nga walay pagkapalong ang ilang oras nga itagana dito o panahon nga itagana diha sa impyerno gitawag kini og unimaginable sorrow. Anong gitawag man og unimaginable sorrow? Dili nimo mahulagway o masaysay nga kasakit kung naa ka sa impyerno. Tungod kay tanang panahon samtang human ka mo biya nining kalibutana ug matubang ka sa mga hukmanan ug kung ikaw may kaplagan na ikaw sad-an
o guilty sa usa ka sala nga takos sa silot diha sa kalayo nga walay pagkapalong, diha magsugod ang imuhang kasakit o diha sa impyerno wala na'y katapusan. That's why gitawag kini og unimaginable sorrow. Dili mahulakway nga kasakit kay hilabihan gayud ang bation nimo nga kasakit kung atoa ka ditoa sa impyerno mo paingon. Kay matud pa sa Biblia, ditoa walay kamatayon. Ang giingon sa Biblia nga second death mao kanang pagkalaglag sa imong kalag dito sa impyerno. Pero kung dito na ka sa impyerno, gitawag ka na siya o walay kamatayon. Tungod kay dito, maglangoy-langoy ka sa kalayo. O matod pa sa pulong sa Ginoo nga kini nga kalayo, dili kini sa ordinary, kundi usa kini ka kalayo nga adunay gibutang nga asupre. O gawas nga adunay gibutang nga asupre, aduna pagyoy mga buhi nga ulod dito nga diin kini na mga ulod according sa Bible mao kini ang muhatag kanimo og dugang nakasakit o kasakit nga pagabation samtang ato ka dito sa kalayo nga walay pagkapalong. So mao nang gitawag kini og unimaginable sorrow. Now atong tan-awon ang duha ka mga events na may tabo. Una, death is the end of some things. Usa daw ang kamatayon? Ang kamatayon maoy katapusan sa pipila ka mga butang. Nganong pipila lang man ka butang? Kini ang teman alang sa mga magtotoo. Igsoon, mao kini ang pamalandungi diha sa imong kaugalingon. Alang sa mga magtotoo o sa mga sumusunod kang Hesukristo, ang kamatayon maoy katapusan sa iyahang kasakit. Maoy katapusan sa iyang balatian. Maoy katapusan sa iyahang mga alangtoson. Maoy katapusan sa iyahang mga kagulangan o mga luha. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon sa Revelation 21 versikulo 4. Ako ang basahon diha sa inyong atubangan. Revelation, ipadayag versikulo 21 versikulo 4. O kapitulo 21 versikulo 4, ang pulong sa Ginoo nag-ingon, iyang pahiran ang tanang luha gikan sa ilang mga mata. O ang kamatayon wala na usap unyay pagminatay o paghila o kasakit kay ang unang mga butang nangagina. Grabe ang promise sa Ginoo na kung ikaw mamatay nga adunay Dios, mamatay nga adunay pagtuo, namatay nga nagapangalagad sa Ginoo, ang tanan nga imuhang ingon na Kristohanon ang tanan na mga kasakit, ang tanan na mga balatian, ang tanan na mga kagulanan o mga luha aduna nagyoy katapusan. Ang pagkamatay ni kami, labi na sa mga pamilya niya, kasakit kini. Og mubati ka og mga kagulanan, kasubanan, kamingaw tungod kay nitaliwan na siya. Labi na kung human na bitaw ang lubong. Ang luha muagas panahon sa pagkamatay. And then mubanos din siya pagkahuman o during sa paglubong o pagkatapos sa paglubong. Tungod kay ang kamingaw imo mang batian. Pero kini siya normal kini. Tungod kay kita mga buhi pa man. Pero kung ikaw unya mamatay, ug wadto ka sa dapit nagiandam sa Ginoo kanimo, na diin matud sa pulong sa Ginoo nga didto wala nay mga kasakit. Di nakamubati dito kaguol, di nakamubati dito problema, di na muanggas ang luha sa imong mga mata kay kining tanan pagapahiran na sa Ginoo. But sad to say, wala kini daghan na mga tao wala ni siya ginapangandoy nila. Abot ba? Nganong mas bugat man yun sa ato ang kasing-kasing o sa atong una-una ang unahon ang mga butang sa kalibutan o paniguruhon na maangkon kining mga butanga kaysa kinabuhi unya human nimo pagabiyaan kining kinabuhi adin sa kalibutan. Walay nga nakakad sa kalibutan, walay hunong ang mga kasakit ug mga kagulanan. Walay hunong ang mga problema nga atong masinati. Mao nang kung moingon ta nga kanus apa man matapos ang tanan. Sigala og igsuon mahuman ra kana siya. Kana kung ikaw mga lagad sa Ginoo santang buhi pa ka. Kay kung atuwa ka na unya dito sa langit, dito dili na nimo mabati ang tanan nimong mabati o masinati diri sa kalibutan.
Kay dito wala na siya tanan. Ilisan na siya sa Ginoo. Ang atong lawas nga madunot, ilisan kini sa Ginoo incorruptible body. Ilisan sa Ginoo ni atong lawas o lawas nga dili na madunot. Di na maduglan og sakit, di na magproblema, di na mubati og kasubo o kagul-anan, dili na muhilak. Tungod kay dito sa langit lunlun kalipay matud pa sa pulong sa Ginoo. Naasa pa man imong pilion anak. Naningkamot ka na makalingkawas ka sa mga kasakit diri sa kalibutan. Pero wa ka magunahuna na dito sa laing kalibutan kung sa impyerno ka padulong, lunlun kasakit ang naa dito. Wala na dito'y kalipay kay tuwa dito ang tanan nakasakit na imong masinati. Ikaw ba naman maga langoy-langoy diha sa linaw nga kalayo. Mubati ka ba og kapahulayan? Batiun ba nimo dito ang kalinaw? Batiun ba nimo dito ang kalipay? Busa dito kung dito ka mo paingon, dito po ang imuhang hilabihan na kasakit na masinati. Pero kung sa langit ka mo paingon, dito pagkuhaon sa tanan ang imong mga kasakit. For the Christian, that ends all opportunity. But kana siya temporaryo lamang kana sa tanan. Siguro sa buhi pa ka, mabiyaan nimo ang tanan nakahigayunan diri ang opportunity di sa kalibutan. Pagpangalagad sa Ginoo sa taas pa ng mga panahon. Pero temporaryo ra ng tanan. Biyaan na tanan. But for the lost, alang sa mga nangapuka ng ilang kalag, that ends all worldly pleasure. So daw, alang sa mga dautan o makasasala, ang kamatayon maoy katapusan sa iyahang kalibutanon na katagbawan. Usahay ang atong ginahuna-huna, ang kalipayon nato diri sa kalibutan. Ginaisip nato na mas enjoy ang pagkinabuhi nga maglunang dira sa kalibutanong katagbawan. Ang atong pagtuo na ang makalipay kanato kung kita magpatuyang diha sa pagpakasala. Pero hinumdumi igsuon, ang tanan na kalipayon nimo nining kalibutana, ang tanan na kalibutanon nimong katagbawan dinhi sa kalibutan, matapos ka ng tanan. Tungod kay temporaryo lang kanang tanan. Bisa pag-usika nimo imong kinabuhi diha sa tanang klaseng bisyo, diha sa tanang klaseng mga kasalanan, pero kanang tanan matapos katapos sa imong kinabuhi. Unya mo banos kanimo ang judgment sa Ginoo. Unya imo lang ikambyo ang hinanaling kalipay sa itagana unya nga kalipay nga ihatag sa Ginoo sa imuha, pinaagi sa pagpatuyang diha sa pagpakasala, imong masinati ang bayad ni anak nga mao ang silot sa sala, pinaagi sa pagkapukan sa imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalo. Igsuon mas maayo pa nga mubati ka og kasakit diri sa kalibutan basta kay anaa ka sa kamot sa Ginoo. Magunsa man ang maangkon nimo ang tanang kalipay diri sa kalibutan, pero silutan man po ang imong kalag human sa imong kamatayon diri sa kalibutan. Ano ba ang atong unahuna nga mas happy man ta, mas enjoy man ta kung maghimo ta sa mga kalibutanon ng mga butang. Mura bag ang unahuna sa tao nga mas lami gyud na magpadayon sa pagpakasala, mas enjoy gyud kung maghimo og mga sala kaysa pag-alagad sa Ginoo. Ang uban naguna-una nga ang pag-alagad sa Ginoo boring, walay lami, dili ka ma-enjoy. Pero sa tinuod lang, kung tinuod jud ka nga may kahadlok sa Ginoo sa imong kinabuhi, kung tinuod jud ka nga magtotoo kang Ginoong Hesukristo, dili boring ang pagpangalagad sa Ginoo. Tungod kay masinati nimo ang kalipay, taliwala sa mga kasub-anan, taliwala sa mga problema, taliwala sa nagkalalain ng mga pagsulay, mubati ka og kalipay tungod kay ang Ginoo anaa man diha kanimo. Matod padriya, alang kanimo nga dautan ang kamatayon maoy katapusan sa kalibutanong katagbawan. Tanawa ang dato. Atong tanawon, basahon nato ang Luke 16:22, Lucas 16:22. Matod pa sa pulong sa Ginoo sa bersikulo 22. Unya ang taong kabos namatay o gidala sa mga anghel ngadto sa sabakan ni Abraham. Unya ang taong dato namatay usab og gilugong o dito sa Hades sa nag-anto siya sa mga kasakit, gihat niya ang iyang mga mata ug iyang nakita si Abraham dito sa layo ug si Lazaro diha sa iyang piliran.
Sa diha nga namatay ang usa ka kabus na tao nga si Lazaro. Yadto siya sa sabakan sa Ginoo. Pero sa diha nga namatay ang dato nga nagtagbaw sa iyang kadato ug giusika na iyang kinabuhi diha sa kalibutanon na katagbawan, diha sa kalibutanon na kahilayan. Pagkamatay niya, may paingon siya ngadto sa Hades. Ha? Ug samtang atuwa sa Hades nga impyerno, giyahat niya ang iyang mga mata ug nakita niya sa halayo si Abraham ug si Lazaro nga anaa sa iyang kiliran. Na usa kini ka panghitabo na diin kakuhaan nato og pagtulon-an. Na dili gayud makatabang kanato ang atuang katigayunan ning kinabuhian. Bisa pa kung saon nato tagbaw sa kalibutanong kahilayan, malubag ug malubag kita sa Ginoo pag abot sa panahon na kita mo atubang sa hukmanan sa Ginoo. Ikaduha, death is the beginning of some things. Ang kamatayon mao'y sinugdanan sa pipila ka mga butang. For the lost, death is the beginning of eternity and hell with Satan and his demons. Alang sa mga dautan o mga makasasala, ang kamatayon mao'y sinugdanan sa iyahang walay katapusan na pagpuyo dito sa kalayo nga walay pagkapalong uban ni Satanas o sa iyahang mga alipores. Matod pa ang Luke chapter 23, verse 23, and in haste he lifted up his eyes, being in torment. Tanawa ang dato, samtang atuwa sa dito sa impyerno. Dito siya nag-anto sa hilabihan, kakasakit o kagrabe nga kasakit, ngayang nasinati. Na kung dili ka magatagad igsuon kang Ginoong Hesukristo diha sa imong kinabuhi, pasinati gayud nimo ang kinabuhi o ang kamatayon nga maong pagkapukan sa imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalo. Ayaw mo patunto na ang tanan nga matay matug langit. Kay daghan nga ilad ana. Ngabi nila, may nagkamatay nila, padulong sila sa langit bisag unsa pa man grabe ka dautan ang ilang pagkinabuhi dito sa kalibutan. Inumduman nato ang Ginoo mahigugmaon. God is love. Ug mo na ang iyang hinungdan, ug mo na hinungdan nga gipadala niya sa Hesukristo diri sa kalibutan, kapin 2,000 na katuig ang milabay. Tungod sa iyang dako nga gugma kanimo, kanako ug kanatong tanan igsuon. Manay gingon niya sa Juan 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Pero daghan kanato nahikalimot na ang Ginoo hustisya. Dili lang siya Dios sa gugma, kundi Dios usab siya sa hustisya. Mao nang ang tanan nga dili mutuo kaniya, siya gayud makasinati og silot nga mao ang pagkapukan sa iyang kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalong. Sama sa akong ginabalik-balik na bersikulo ang Revelation o ipadayag 20:15. Ang tanan ngalan nga wala na isulat sa libro sa kinabuhi igatambok ngadto sa linaw na kalayo. Ang kalayo nga giskutan dinhi mao kini ang impyerno. Pero subo pamalandungon na daghang mga tao nagatuo na matag adunay mamatay ang iyang kalag padulong gid sa langit. Pero kung imong hunahunahon og pamalandungan igsuon, ang tanan manubag atubangan sa Ginoo. Ug dunay giandam nga duha ka dapit, ang langit ug ang impyerno. Mao kini ang nahimong hinungdan nga daghan sa mga tao dili mga lagad sa Ginoo. Kay nagtuo sila nga malangit gyapon sila bisag unsa sila kadautan. Pero klaro ang gingon sa Biblia, ang Roma 6:23, ang tanan nakasala ug ang bayad niini mao ang kamatayon. Unta mahiluklugan nato sa atong kaugalingon na ang Dios dili lang maigugmaon, kundi Dios usab siya sa hustisya. Ug mupakanaog siya sa iyang hukom kanatong tanan. And death and the grave were thrown into the lake of fire. This is the second death. Sama sa kong gingon, mao kini ang ikaduhang kamatayon. Matod pa sa Revelation 14:15. Ato ang basahon para maklaro nato sa Bisaya. Ipadayag 20:14 ug 15. Ingon sa bersikulo 14. Unya, ang kamatayon ug ang Hades
gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ikaduhang kamatayon, ang linaw nga kalayo. O si bisan kinsa nga wala makaplagi nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi, siya itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Pero ang atong hunahuna kay sa langit ta paingon tanan, bisag unsa pa nato ka maldito, unsa pa nato ka dautan na tao. Pero nahikalimot ta na dunay impyerno. Siguro kay dili ta gusto maadto sa impyerno. Mao nang ato ang hunahuna nga kung mamatay ang tanang tao padulong gid siya sa langit. Tingali tungod kay naghunahuna gid siya. Na dili siya gusto maadto sa impyerno. Apan subo pa malandungon. Nakitang tanan manubag gayud atubangan sa Ginoo. Bisan pag sumusunod ka sa Ginoo manubag ka. Pero nakalamang lang ug ang nakanindot lang. Na kung ikaw dibati og kahadlok sa Ginoo ug nagmatinuohon ka sa iyaha ug nangalagad ka kaniya, ikaw makaangkon sa luna nga giandam sa Ginoo kanimo. Nga mao'y gisgutan diha sa Juan 14:6 o kapitulo 14. Na diin ang Dios miandam siya sa mga lawak. Ug batud pa niya nga kun siya nakaandam na didto siya mubalik aron sa pagkuha kanimo nga nagtuo kaniya. Aron bisan asa siya atua usab ikaw. Unta imuhang mahinuklugan sa imong kaugalingon nga aduna gyoy impyerno. Ayaw gid pagunahuna nga langit lang ang gitagana sa Ginoo. Duna gyoy impyerno. Pero abi ninyo ang impyerno kini gihimo para kay Satanas sa tinuod lang. Pero tungod kay si Satanas, dili man siya buot nga maginusara siya dito sa impyerno. Hinungdan nga iyang gilimbungan ang tao nga gihimo sa Ginoo. Nagibutang niya dito sa tanaman sa Eden nga mao si Adan ug si Eva. Hinungdan nga iya kini silang gilimbungan aron sila makasala batok sa Ginoo. Ug tungod sa ilang pagpakasala batok sa Ginoo kitang tanan nakasala. Nablihan atong salabutan ug nahibaluan nato unsay maayo ug unsay dautan. Mao nagingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:23, ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Kung moingon ta tanan nakasala, apil ka, kitang tanan nakasala ta atubangan sa Ginoo. Ug tungod kay wala nakita sa Ginoo nga aduna kitay paglaom na makaadto kita sa langit. Hinungdan nga iyahang gipadala ang iyang buktong anak nga mao si Jesucristo. Aron ang tanan nga mutuo kaniya, mudawat kaniya, siya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao nang nagiton gid mo nako. Nga una pa maulahi ang tanan, tuuhin ninyo si Jesucristo o tagais siya luna diha sa inyong kinabuhi. Aron kamo makasulod sa lawak nga iyang giandam dito sa langit. Pero kung dili mo sa tagaag pagpakabana, ining buhi pa ka, sigurado igsuon. Mahitog pa ka sa kalayo nga walay pagkapalo. Wala ko nag-judge, pero mao kini ang gisulti sa Biblia. Kung magbaliwala ka kang Ginoong Jesucristo sa imong kinabuhi, mahitumpawak ang imong kalag diha sa kalayo nga walay pagkapalo. Kana kung mutuo mo Bible, pero kung dili mo mutuo Biblia, pwede ninyo ni baliwalaon. Pero kung mutuo mo nga mutuo mo nga kining Biblia, ulong sa Ginoo, ug tinuod nga adunay Ginoo. Ang iyong gid manako nga tagain ninyo bili ang inyong kalag. Tagain ninyo pagpakabana ang inyong kalag una pa man maulahi ang tanan. Ang kalipayon diri sa kalibutan, lumalabay lang ng tanan. Ang tanan nato mga paghago, paningkamot, enjoyment diri sa kalibutan, mulabay lang ng tanan. Pila ka tuig, wala ta masayod kung kanusa kita taman diri sa kalibutan. Sama kayo rin kami. Wa siya ganit masayod nga 17 ra ang iyang edad matapos lang yang kinabuhi. Manang ayaw gid pag-una-una na napakay taas nga panahon. Kay dili nimo hawak ang imong kinabuhi. Mao gingon sa pulong sa Ginoo, matud pa ni Apostol Pablo nga karon ang adlaw sa kamatayon. Nganong mingon man sa karon? Wala man sa mingon ugma. Sunod adlaw, sunod semana, sunod bulan, sunod tuig. Oo niya tigulang na ka, oo niya wala na kay trabaho, oo niya baldado na ka, oo niya na og retired na ka. Ano wala man sa mingon ana? Ano ang iyang gigamit nga word is karon ang adlaw sa kaluwasan. Tungod sa kamatuoran nga wala ta masayod kung maabtan pa bata ugma. That's why ang kaluwasan is urgent. Pasabot sa Bisaya, dinalian. Wala kung aduna kay kahigayonan, kung nakasabot ka, tagaan dayon nimo sa pagkabana kay basin ugma ulahin na ang tanan. Wala bitaw, mas maayo gani nga mahibalo ka nga hapit na ka mamatay kaysa dugay pa ka, kaysa dili mo mahibaluan ang imong kamatayon o ang takna sa imong kamatayon. Kay
Kay mo nay hinungdan nganong dili ka mga lagad sa Ginoo. Kay walay tao nga naguna-huna ang hapit na siya mamatay. Tanan tao naguna-huna ta nga dugay pa ta mamatay. Pero ang realidad wa kita masayod kung kanus ta mamatay. Igo lang ta sa paguna-huna nga dugay pa ta mamatay. Pero ang realidad wala ta masayod kanus ta mamatay. Una ingon sa Apostol Pablo, karon ang adlaw sa kaluwasan. Di na di mo pwede ugma-ugmaon, o unya-unyaon, o sunod na lang. Tungod kay wala, o dili nimo hawak ang imong kinabuhi. Kining ato ang kinabuhi, dili man kita tag-iya ani. Ang Ginoo mo'y tag-iya ani. Kay kung ikaw tag-iya sa imong kinabuhi, pwede nimo pugnan nga dili ka mamatay kay ikaw may tag-iya. Pero ang realidad, dili ka makapugong sa kamatayon. Tungod lagi kay dili man kita tag-iya sa atong kinabuhi. Kung kuhaon sa Ginoo ang imong kinabuhi, dili ka makadumili. Kung maingon ang Ginoo sa imuha, karon ra ka taman. Dili ka makadumili, dili ka pwede makaingon nga, uy, ano kuhaon ako nimo nga ako may tag-iyaan akong kinabuhi. Dili ka makabalibad ana. Igo na lang ka pag handom na unta Ginoo, kaluy-an ako nimo. Dili nimo pwede nga, uy, ayaw lang, Lord. Bro, ako may tag-iyaan akong kinabuhi. Dili ka makain-ana-ana. The moment na kuhaon sa Ginoo atong kinabuhi, dili kita kabalibad. Masugot man ka o sa dili, di man ka ready o ready ka man. Kuhaon sa Ginoo ang kinabuhi, wa jud kay man. Isa pagbaingon ka nga, Lord, kanang gagmay ko man ako mga bata, Lord, gusto na ako sila makita nga magdako. Igo na lang ka sa paghandom. Pero atubangon nimo kamatuoran na dili nimo hawak ang imong kinabuhi. Mga tagaan na to, bili unta ang ato ang kalan. Eh, what is 70, 50, 30, 17, imong edad na magpakabuhi ka ng kalibutan? Madugay o madali, biyaan nimo ang kalibutan o ang tanan nimong ipatuluan o singot din sa yuta. Nya mo atubang ka sa Ginoo, nya manubag ka sa atubangan sa Ginoo. Kunya, hukman ka dito pinaagi sa papuyo kanimo sa posible sa isa sa duha ka dapit na yang giandam nga maong langit ug ang impyerno. Kanya human ka nga mamatay, wala na pagbalik dun sa kalibutan, wala na inkarnisyon sama sa mga salida nga ginaingon doon na inkarnisyon nga nitabo, wala na gisgot ang Bible ana. Ini kamatay nimo, hukman ka, basahan ka, tan-aw nimo ngalan dito sa libro sa kinabuhi. Kung di ka plagan nga wala imong ngalan dito dito ka sa impyerno padulong. Dili ka pud pwede maingon nga, Lord, init man kay dira. Kay kun pilosopo ang Ginoo, maingon sa imong Ginoo diha sa imo nga nambitaw kang init ang impyerno, pero kinigit imong gipili atong buhi pa ka. Mao na nga ulahin ayaw sugot na ulahin na lang ulahi ang tanan. Ulahin na ang tanan. Samtang buhi pa ka tagaig bili ang imong kalag. Kay kining atong lawas mubalik baya gid sa sayuta. Abi niyo kining kalag nato, kining kusion nimo ang imong panit mubati ka og kalag. Dili na tungod kay sa unod na siya, nibati ka og kasakit tungod na kay dula kay kalag. O kanang nibati kag kasakit, mo ni laglagon dito sa impyerno. O na, kung naa ka sa kalayo nga walay pagkapalong dito magpingit ug mangagot ang imong mga ngipon tungod sa kasakit. Kini atong lawas mubalik man sa yuta. Mahimo man siyang abob. Mahimo ni siyang abono siguro sa mga tanom pag abot sa panahon. Pero ang atong kalag manupag sa Ginoo. Hukman sa Ginoo. Kung hikaplagan ka nga giusikan nimo imong kinabuhi atong panahon na buhi pa ka, atong aniya pa ka sa kalibutan, malaglag ang imong kalag dito sa kalayo nga walay pagkapalong according sa Bible. Mao na nga samtang buhi pa ka, tagaig bili ang imong kalag. For the Christian, death is the beginning of eternal joy and happiness. Sa daw, alang sa mga Kristohanon, ang kamatayon may sinugdanan sa iyang kalipay. Ano naman? Dili sa kalibutan, dili mahingpit ang imong kalipay diri Mahimong mukatawa ka karon, mupahiyom ka karon, mo smile ka karon, then sunod adlaw, tingala na lang ka nga, muilak na mapud ka. Masubo, di nimo matag na ang panahon nga adunay mga panghitabo. Mahimong mupahiyom ka karon ugma, masub-ano na ka. Balik-balik lang, routine lang. Tapos mag-uo, malipay na pud ka, din masubo na pud, din malipay na pud, din masubo na pud. Dili gyud mahimong hingpit ang imong kalipay nga masinati diri sa kalibutan. Pag mubanos ang abundansya sa kinabuhi, mag-enjoy ka, malipay ka. Pero pag mubanos ka nimo ang kapito sa kinabuhi, masubo ka, mag-uol ka. Abot ang kamatayon sa minahas kinabuhi, mohilak ka. Routine lang na sa kinabuhi sa tao sa kalibutan. Pero kanang tanan, kinikamatay nimo, nga kay Kristo sa imong kinabuhi, mahuli pa niya sa og lunlon kalipay. Diin dito sa langit, dito wala na yung mga luha nga moagas sa imong mga mata. Sama sa akong gibasa ganina. Na dito sa langit, wala na kasakit, wala na kaguol, wala na kasub-anan, wala na
paghilak dito wala na yung mga luha muagas sa imong mata. Dili ba kalipay na siya? Dili ba lami siya nga kinabuhi? Unya, imuha lang na siyang baliwalaon, pinagi sa pag-una sa imong kalipayon diri sa kalibutan. Sama sa gingon sa mga nangaging wali nako. Mas maayo pa nga pait imong kinabuhi diri sa kalibutan. Kung wala man lay paglaom na mahimbasin so ang imong kinabuhi diri sa kalibutan. Pasad di lamang. Pasad di lamang og takilid ng balay nimo kay tungod sa kapobrehon. Basta dito sa langit ni kamatay nimo, doon na kay palasyo dito Lunlun bulawan according pa sa Bible. Diri dili ka kakita og bulawan diri Butlag kung mato kag diwalwal. Kita ba ka dito pero lisod po to murag hadlok po. Kasi matabunan kag yuta. Pero dito sa langit according sa Bible laktan na nimo na. Lakwan tumbanan nimo lunlun bulawan. Nya ikambyo lang nimo na diri sa kalipayon diri sa kalibutan. Buhaton nimo ang tanan ng mga kadautan sa kalibutan para makaangkon lang ang kalipay. Buhaton nimo ang tanan ng mga klase sa sala sa kalibutan para mahamugaway lang imong kinabuhi. Igsuon. Kung dili ka man lang padatuon sa Ginoo sa kalibutan, ayaw na ikasuko. Kay pila lang man ta katuig sa kalibutan magpakabuhi, biyaan man nato ni kalibutan Kung padatuon ka sa Ginoo, mas labing maayo. Pero kung dili ka padatuon sa Ginoo, pasalamatan gyapon ang Ginoo. Kaysa maghimo ka og dautan, di para lang madato ka. Kaysa magpadayon tas pagpakasala para lang maasenso imong pagpakabuhi ning kalibutan o ang imuhang klase sa pamuyo sa kalibutan. Kung sa man ang ako kay mong balay, restore imong building, nakaidagan sa kinan, nakay negosyo, nakaidagan ng mga nindot ng mga appliances, mahalon ng mga appliances, dagang alahas, mga nindot ang mga muebles sa imong mga balay. Pero dito po sa impyerno kay dito makakasakiton tanang adlaw sa imong pagpuyo dito walay katapusan. Di man nimo na madala okay ra siguro mapasaan nimo nang imong napundar na building na dito nimo puy-an sa impyerno. Wala biyan nimo na tanan. Abog ka gikan, hinimo ka gikan sa abog o mubalik ka sa abog. Hinimo ka gikan sa yuta, mubalik ka sa yuta. Mao na ang realidad. Usahay hadlok man pero mas maayo nang masayran nato ang kamatuoran. Una pa maulahi ang tanan. Ihangin ako ang tanan sa pagtindog para sa ato ang closing prayer. Hagiton gibon ako igsuon. Ayaw ninyo usiki ang inyong kinabuhi sa kalibutan. Sa mga walay hinungdan na mga butang. Sa mga kalipay nga lumalabay lamang. Ayaw niyo usiki. Ayaw ninyo sayangi ang panahon na gitagana sa Ginoo sa ato. Kung dugay pa ta mamatay, pasalamati ang Ginoo. Pero ayaw usiki ng mga panahon na. Kasi man lang ka magtagad sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kaya kung matapos na ang atong kinabuhi, wala kayo pagbalik. Kung wala, diyo'y mahitabo na hangyo na ihatag sa Ginoo sa ato. Kaya sama sa tingon, pag itakda sa Ginoo na matapos akong kinabuhi, matapos. Sugot ka o sa dili, andam ka man o dili. Kung kuhaon ka sa Ginoo, kuhaon din kanya. Ready ka man o dili. Let us pray. Amahan na namo nga langit noon, dalaygon ka gyud Ginoo ni taknaa sa kagabion. Salamat kay Ginoo sa imong pulong. Hindi nagsilbi nga pahinumdom kanamo ng mga buhi Ginoo may tungod sa kamatayon. Lord, ayaw itugot Ginoo nga ganuyon mi sa amoa Ginoong kalibutanon na tinguha. Labi na kalibutanon na kalipayon Ginoo. Ginoon, giyahan nimo kami Ginoo. Nga while nagpakabuhi kami nining kalibutana Ginoo. Ikatlagan namo ang kamatuoran Ginoo. Nga diin ang kamatuoran nga maoy mutabang kanamo unya human sa among kamatayan. Kamatuoran nga mao ang pag-ila kanimo ingon nga amo ang Ginoo ug manluluwas sa among kinabuhi. I pray Lord na kato mga pulunga na ilang nadunggan mao kato ang mupanimayon kanila sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi bisan pagkatapos sa lubong mahinumduman nila ang mao nga kamatuoran Ginoo. Bisan pag Ginoo sa pamilya umandak padayon ako nagapray na ikaw Ginoo hatag kanila kalig-on o magatabang kanila na malipayon bisan taliwala sa kasug-anan. Lubaw sa tanan, ikaw Ginoo magatagbo sa ilang mga panginahanglanon hantud Ginoo sa adlaw nga ibalik ang lawas ni kami diya sa yuta alang sa final nga himlayan sa iyang pisikal na lawas. Ako ang ginasalig, ginatugyan kanimong tanan. In Jesus' name I pray. Amen. Paayong gabi sa tanan.